Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Nanata sa unang adlaw sa atong bag-ong tuig sa simbahan 2025, first Sunday of Advent karon, Adviento, ang pag-abot, ang pagpaabot, ang pagpangandam sa moabot. Unya, atong gihalad sa ding Domingo para sa World Day of kadto mga naay mga kabilinggan, mga disabilities, og sa kadtong nataptan og mga sakit nga AIDS, atong giampo karon nining Domingo Niya ato sad nga iampo padayon ang atong mga leaders sa tibuok kalibutan nga makaamgo sila nga ang Ginoo mao gyud atong himuon nga giya matag adlaw. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots aron mahuman ang atong mga proyekto. Hatagan unta sa Ginoo sa kalig-on, kalinaw o kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias.
Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Hoda ug sa Israel. Niadtong higayuna, magpili akong hari nga kaliwat ni David, ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inigabot ni adtong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Hoda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang imong mga paagi o Ginoo, ipadayag ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan, aga ka ako diha sa kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw ang akong Dios nga manunubos, ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon nini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan, makighigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo o Ginoo,
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaut unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan at ubangan sa atong Dios ug Amahan, inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawadaan sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom o himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog o hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom, sa makahubog nga ilimnon ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka lit-ag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo o makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.
Ang tumo nganong mianhi si Kristo sa kalibutan aron pagluwas nato. Nganong luwasonon man ta kay naulipon ta siyawa. Lingi ay mong tupad, ing nawa pa ka maulipo siyawa. Ana. O unsa may unang timaan nga naulipon ta siyawa, kinig yung sala. Mao ginay number 1. Ikaduha, ang kahadlok. Kanang kahadlok mo na ingos Kristo diri. Ayaw mo, ana, padala anang kahadlok. O ang ikatulo, kana yung paglikay sa kasakit. Kanabang di taganahang sakitan mo na kaon, inom, pahayahay, di kita gustong masakitan. Mo nang pag-anhin ni Kristo, iyang gipakita nga kini di ay mga butang sa kalibutan, dili maoy importante. Unsa may mga butang sa kalibutan, kanang dili madangad to sa langit. Kanang imong pilok, madanas langit. Mahibili na din kanang imong buhok, madanas langit. Mahibilin kanang imong lawas, madanas langit. Di gyapon, malata ra na din Kanang imong balay, madana nga to langit. Dili kanang imong kwarta, madanas langit. Di gyapon. Mao na kalimti na tanan. Unsa may siguroon, matud pastubag nato sa Salmo, ngadto kanimo Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Ang kalag mo importante. Nya kinsa may atong modelo aron pag-secure sa atong kalag, number 1 si Jesus. Kanunay ganyang giingon, amahan ko sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong kalag. Si Maria sad, mahal nga Birhen Maria, ang inahan ni Jesus, modelo sa nato. Muna nining buwan sa Disyembre, ang sentro aning buwan sa Disyembre, mao gyud si Mama Mary ug si Jesus. Ug unsa may ilang number 1 nga kinaiya, kanang pagkamasinugtanon, mutuman gyud sa balaod sa Dios. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pagbuot, matud pa ni Mama Mary. Nya si Jesus nagtudlo sad nato, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ilingay mong tupad, inawa ka magsupak-supak ron sa Asherit. Inawa ka magsupak-supak. Ay kadaghanan na to, mo insist yun, mo insist. Ari ko diri lingkod. Maglisod man kay tagtuman dinhi anang nga ang asa lang mo palingkoron, samot na gyud inigsugos Ginoo unsay angay buhaton. Kana simple na kay na asa ra mo lingkod. Nya kani aton tanang lingkuranan dinhi pulos gina nindot lingkuran. Mo insist pag yun. Pakauwaw lang kas imong pagsimba. Unsa man ang simba? Worship sa Ginoo. Nya kining atong sistema dinhi, part how to worship God. Di man kakatuman. Samot na inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kung dunay mukawat sa imong butang, ayaw na kinigbawia. Mga inana ba? Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Katuman ka tana, lisod ganita sa palingkoron. Kamo mga asawa din kinsay nituman ninyo nga nag-ingon, asawa, sunda og tahura gyud ang inyong bana sa tanang higayon. Kanang wa gyud kayaw-yaw sa bana ta sa kamot. Namiligro mo sa impyerno, usara kabuk ni isa, di sa kana bakakon. Pero basin pa kay mura mag-smiling og naong, buutan siguro na siya. Kinsa dinhing mga banaha nga nag-ingon, nagtuman gyud sa giingos Ginoo, mga bana, higugmaa ang inyo mga asawa og pagpakamatay mo para nila aron di gid sila ma-impyerno. Kinsa dinhing mga banaha andam gyung magpakamatay para sa ilang asawa ta sa kamot. Naay duha arang atulo. Arang-arang ang bana dinhi ron kay niabot upat pa din napay usa laing ni isa. Mga asawa kanang ni isa ninyong bana, tamparusa kuno. Inighuman na las misa. Og masuko gani, pasabot ana, namakak ra na siya, suko, maging tamparuson sa mot nagpatyon. Mao na,
Ang Ginoo nag-ingon gyud, pagbantay kamo kay inigabot nas katapusan sa panahon, katapos kalibutan, mga tumpag ang mga kalibutan, mga matay tang tanan, ang dinaguok sa dagat, unsa pa ning uban dinhi, mao ni ang makapakuyap kunos mga tao sa kahadlok. Pero matod pa niya, moabot na gani ni kani mga butanga kung magsugod nagkahitabo, tindog og hangad sa langit. Pasabot ayaw karatol, relax, tindog og hangad sa langit. Kay ang inyong kaluwasan haduol na. Kinsa may maluwas ang nagsunod ras Ginoo. Kinsa ray maluwas kadturang di mahadlok nga magantos og mamatay para matuman ang gustos Ginoo. Pero kanang hadlukan kayo, hadlukan sa sakit, hadlukan sa kasakit, hadlukan mamatay, maglisod nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kay kani magong sugo sa Ginoo mga igsoon, basta atong sundon, ang unag yung epekto, mamiligro ang atong kinabuhi. Mamiligro yun. Sama ni Maria, nagmabdo siya. Ang sugo sa Ginoo, alagari ang imong igagaw nga si Isabel, nga nagmabdos na ron, tiguang raba ka ito. Nibaktas si Maria, siguro kananggikan sa Galilea, ngadto sa Judea, ngadto sa balay nila ni Zacarias, murag naan nas mga 400 kilometers or 400 miles ba. Layo-layo yun. Mga 600 kilometers na, tingin, 700 kilometers. Ang 400 miles. Gibaktas na ni Maria, siya rang usa. Agi ang mga disyerto. Kamo, murisgo mo ana, aron matuman lang ang sugo sa Ginoo, alagari ang imong igagaw. May kabahala na di sila, naman dito na ibana. Ana. Si Jose o si Maria, mibaktas ngadto sa Ehipto, alas 12 gabi, mas layo pa na, ngadto sa Ehipto, gadas, bata, risgo kayo. Kay gipangitang Herodes, baktas lang po sila. Risgo ba? Giling niya imong tupad, ing naandam kang morisgo para nako. Ing nako no. Ing naandam ba kang morisgo para nako? Oy, ang ato yung kaugalingon. Nganong na nag-away man ang ato mga politicians karon, di ganahang morisgo sa ilang kinabuhi para sa ilang isig katao. Nganong kusog man kayo ning ato rong reklamo aning mga kwartang nangawa, ato mga projects kunuhay nga labi na ning flood control, nangaanod las baha ang flood control. Matod pas istorya, flood ray na control na anod sa flood. Ngano man na? Kay ang naghimo ana dili mo risgo sa pagbuhat og maayong sistema sa pagsagang aning baha, kay dako gasto. Mas importante ang iyang bulsa nga gisudlag kwarta kaysa sana piles bato nga butangag daghang kabilya aron lig-on. Di ba? Ngilingyan sa imong tupad, ing na inyong balay daghang kabilya. Kana inyong balay gipuy-an ba daghang kabilya? Basig mulinog rong gabi mga tumpag rana. Ngano man kay gimantinilan. Dinhi sa ato naningkamot kita nga dili mantinil ang atong gamiton. Naningkamot kita nga pangmatagalan. Mahal-mahal sa ni siya. Kanang atong kumbinto, dako-dako na, gilig-on-lig-on sa nato gyud. Mo nang dako-dako kita gasto, hapit na mo sobra 50 million. Wa pa ta kabayad, napay mga 10 kapin million diha. Wa ra ba kay mo mamalit og slot. Risgo ha, pag risgo mo yung kinabuhi, pamalit mo ang slot. So muna ni Roy atong update sa atong slot para matuman ning atong paningkamot nga makalipay tas atong isigkatao. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, 44,911 na ka-slots atong halin, na apay 15,089 ka-slots na available.
tag 500 pesos per slot. Kinsa ninyo'y morisgo gikan karong December 1, palit mo labing minus duha ka slot hangtod December 25. Aning SBF dat. Hurot na ni 15,000 raman ka slots. Unya kanisang atong si TOMM para ipangtukod na tog balay, arang-arang kay dako-dako na taghalin. 59,630 na ka slots. Nya naa pay 10,370 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Kinsay mo risgo ninyo nga karong adlaw hotdon tanig palit. Na. Usara man ni ka-cheque, isyuhan naman ninyo. Karon nakahuman na sad taog laing tulo ka balay atong gihimo, atong tanawon ha. Di kay nilig-on kay para man sad ni sa katog yung hapit way balay. Pero di sa ni madali-dali o tumba sa baboy. Bisa pating ikabaw. Sige, ikaupat na tong balay nga nahimo atong tan-awon. Mao na siya before. Way klarong atop niya pag after. Di ba? Hay may nindot ana katong una o kana. Ay nalamog tingog diya. Niya ang sunod number 5. Mo na before. Kanang ilang haloblak ra na tan-awon pero murag wa nay kabilya. Unya after mo na siya. Ang number 6 kaunom mao na siya ang ilang before. Kana managana gitag saka na labi na yung nako dako murag padong gina mo tahirig. Nya after mo na ilang balay. Ambot og nakauyon baka mo ana. Pero mo na ligon-ligon. Atong pakpakan ang namalit na tog si Tio. Salamat kaayo. Kini siya ato ning gibuhat para sa mga taong na nag-antos. Kana bang mga tao nga makaingon og wa naa palang gilaing kapaingnan di gyud ko mopuyo aning balaya. Mo na ang ato rong gihimo. Ang ato rag yung tagaag balay or himuag balay, kadto rag yung nangandoy nga gubo na unta nilang ilang balay. Kana bang nangandoy sila ba nga kun naa lang gilaing kapuy-an, gubuon ko gyud ning balaya kay wa nay klarong atop, wa nay klarong bungbong, wa nay klarong salog. Mao ra nay atong gitukuran karon. Nay ni apply mga 100 kapin. 61 ray atong tukuran. Nakahuman na tag-unom napay 55 kabalay nga atong trabahoonon. Saman ganahan pamumutabang ani dili. Mo risgo ta ha, risgo. Palit mo 600 raman karong buwana pamalit mo. Kining pagpaabot sa kaluwasan nag-require sa dinato mga igsoon sa pagkamaampuon. Ang pag-ampo mao ang pagtuman unsay isulti sa atong Dios. Sa atong ebanghelyo karon si Kristo giklaro gid niya nga matapos gitang tanan pero dunay hukom kadtong kaluwasan para tos mga taong nagtuman sa sugo sa Ginoo. Niya ang hukom sad sa mga masinupakon sa Ginoo mausad ang impierno. Nainian hinako nga amahan og bana usa ka anak, ilang anak mga wa pa sila kaabot na po katuig, gibiyaan siya siyang asawa kay mikuyog og laing laki. Nya iyang tiksan moingon lang, wa na koy gugma nimo. Nagduda ko nga imo tingali kong gilumay. Nya nihupas nang imong lumay. Nakita na ron ako ang lalaki nga akong gihigugma. Ayaw na lang pag-expect pa nako. Ngari siya pa dir unsa may akong buhaton ani. Nako pangita sa imo. Wa ko ningon oy. Ning ko gusto ka maluwas. Gusto pa der. Gusto ka nga ang inyong married life intact. Siya gusto. Nako ang inyong married life intact pa. Kay naa pa man ka. Ang inyong kasal intact. Wa pa na siya maguba. Pero ang imong pikas lawas
na-paralyze ba kanang murag wa maayo nag kaning kuan sitwasyon. Pero buhi pa ang marriage. Nako, og di lang yung kamuundang sa pagkabuutan nga bana og buutan nga amahan, niining inyong kaminyoon, luwas gining inyong kaminyoon. Makapasantos gininimo og sa imong anak, posible pa na kanang imong asawa mubalik pag dinhi, masantos na siya hasta ng iyang kabit, maka-realize na magpuyo na mong tanan dinhi sa inyong balay, mahimo na mong santos. Siya kanusa na mahitabo pa der, nako, wa ko kay baw. Basig inig kamatay na nimo. Kay mo anhi man ginang iyang bana-bana dinhi, kay sila man ay mo puli. Andam bakang mamatay nga magpabiling buotang bana o amahan ngadto sa imong animal nga asawa, hilak siya. Batan-on pa, mga popay 40 iyang edad, hilak siya. Pader mahimo ka na nako, pagampo lang sa Ginoo. Mahimo ginanimo. Og sukad ato, one agad siya ni text nako. Basig to ana sa tuylain. Lingi ako no imong tupad ina. Ikaw na ay sitwasyon ingon ana, mahimo pa kang buutan. Ina kon. Mahimo pa kang buutan. Oh, basta naa lang kay gugmas kaluwasan, di gyud kamo atras ana. Kasuway kong gibuwagan ko usas akong mga napo kauyab sa una. Gibuwagan kong kalit, wa na ko tagda. Nya ang akong prinsipyo, moingon madyog ko, moingon ragyog kong buwag nami, basta personalon ko niyag sulti, nga buwag nami. Di gay ko niya personalon, di gyud ko mangitag lain. Mo ginay akong gisulti. Nya kay 6 months mangyud wa mangyud ko niya istoryaha. Sige ra man siya kuyog sa iyang bag-ong uyab. Di gyud ko manguyab, daghang nagsikit-sikit nako, ganahan sa unta ko. Di gyud ko manguyab kay wap ako personala og sulti sa akong uyab. Ang akong prinsipyo nagsikog ingon, batan-on pa ko ato mga 19 years old. Niingon ko 19, 21 day, mga 21 years old ko ato. Niingon ko, magpabilin kong buutang uyab sa akong buangon nga uyab. Og tuon man after 6 months niduol siya nako og niingon, sugot ra kog mag-uli ta. Nako, ngano man kong imong gibiyaan siya, pwede dili na lang to hisgutan. Nako, basta uli, wa na hisgutay. Wala rin, uli na yun. Pero nawa raman sa to, pari man noon ko. Pero ka na ba? Wa man sa ko mamatay, pero napari man. Bahala na to sila, buhay nila. Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Mamubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, kay mituo man kita sa Dios ug motuman sa iyang mga sugo, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Masulod niining panahon sa Adbyento, ang tanang mga tuuhon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pulong ug ang mga mitihi ni Kristo,
makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabus ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo raang makahatag. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal o laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa mapaubsanon ug masinugtanong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahusab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pahans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta na ataroy dawaton nga bisita representative sa mga Family Life Ministry sa District 6 dito sa Norte. Good morning, my dear brothers and sisters. Good morning. Good morning, Father Chano. Good morning. Mga kaigsunan, akong ipaila kaninyo ang among mga kauban nga volunteers sa Holy Family of Nazareth Spirituality Center sa Paypay, Daan Bantayan, Cebu. From Maya, from Bugo, from Ilihan. O kami usab, akong bana, Brad Ismer, o ang iyang asawa, ako, si Sister Ruth Humawas. Kami nga mga volunteers sa Holy Family of Nazareth Spirituality Center nga gidonate ni Father Oni Rosaroso sa Archdiocese dito sa Buntod, Paypay, Daan Bantayan. Diin nahimo kining sentro sa Family Life Ministry sa Far North of Cebu. Diin adto dito nahitabo ang devotion sa Holy Family of Nazareth ug formation kay si Father Uniman ang district priest in charge sa Far North of Cebu of the Commission on Family and Life. Ang among hangyo kaninyo mga igsuon nga magpatabang gyud mi ninyo pinaagi sa inyong tampo kay ang Holy Family of Nazareth Spirituality Center himuan og lig-on nga atop naa naman ay chapel daan unya ang amount 1.8 million aron ang mga pilgrims gikan ninyo diri sa laing-laing nasod, national or nearby cities and parishes dili mauwanan ug dili mainitan during sa mga spiritual services sama sa confession and counseling, holy mass, prayer vigil, rosaries, and other related spiritual activities. Mapasalamaton usab kami kaninyo mga igsuon, especially ni Father Chano, tungod sa duha na kahigayon nga inyo ming gitabangan sa among financial. Ang mga accomplishment sa una ninyong pagtabang financial last 2023, number 1, ang successful inauguration and groundbreaking ceremonies nga si Archbishop Palma ug Bishop Labajo maoy nanguna ug ning adto gani si Father Chano ni atong groundbreaking ceremonies. Ang second nga accomplishment nakahimo og hagdanan paingon sa Spirituality Center nga 200 plus nga steps paingon sa taas ug sa ubos sa replika sa Holy Sepulchre kay to ay lubnganan ni Jesus didto sa Buntod sa Nazareth. Daghang salamat mga igsuon diha ni Kristo. Thank you for your love. As the saying goes, you can give without loving, but you cannot love without giving. So, the synonym of love is giving. Video, please. Salamat. Salamat, sister o brothers. Ay gamayng video para sa announcement ni Father Oni.
the Holy Family of Nazareth Spirituality Center envisions that every family in the Far North District of the Archdiocese of Cebu will have a fullness of life. Its mission is integral. It addresses the three basic aspects of the total human development, namely the formation, the devotion or celebration, and the consumption or livelihood. Okay, so salamat kayo sa presentation niya mga sisters. Ato narong sugdan ang paghimo sa atong special love offering para nila. Talagsaon kini mga couples mo bakwit yung layo kayong lugar, kuyog sila niya para lang itabang sa community para sa kalabuas pamilya. So kita din mo support sa tanila as usual nga atong ginabuhat aron tabangan sa atong pamilya. Itong pakantaho ko sa kakanta ang atong choir samtang manghatag sa tas atong special love offering. Daghan kayong salamat sa tanang ng hatag atong hatagag masipang pakpak. Kato sila mga volunteers nato mo stay to dinhi hangtod na gyud sa alas 8 gabi. O na makakukabildo rasan mo nila dihas gawas in kasog na pa mo'y gustong ipangutana nila. Nakaroon ato na sang tawgon ang ato mga children para sa atong special blessing for children. Pangarin na mo sa tubangan. Children, 10 years old, below, ari mo sa tubangan. Nya atong pasalamatan ang atong mga ni alagad karon, ang atong PIMAG, Dias Gawas, ang atong Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, mga love offering assistants, ang atong sacristans, ang atong IT, SOCOM, ang atong parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong mga nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rene o Mrs. Tessie Montecalvo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karon, anak mo mga children ha, inyong kamot, anak. Niya atong i-extend atong mga kamot, mga igsoon, ngadtos mga bata. Langitong Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila
nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahinang higugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Amo kining gipangayo amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Masipang pakpak sa ato mga children. Salamat kayo. Sige, uli na mo mga children sa inyong gilingkuran. Ana lang agis kilid. Salamat kayo ha sa pagsimba. Niya atong pasalamatan sa makausap pa ang namalit na tog slots atong mga benefactors and donors. Padayon mo palit niini. Labi na gyud ang atong SBF DAG, tag 500 pesos para ni sa atong kumbinto. Napatay mga bayronon sa atong contractors, mga euro, mga 10 million, 12 million pa ba na. Nihapit na mo 50 million ang atong gasto sa atong kumbinto. Di na lang ta mabutang direct picture, no? Ay, ato kang ipakita, sunod na lang ito ipakita o kung saan na inaawang ng atong kumbinto. Pero sige na tagamit dito sa atong mga halls, no? Social halls, sa mga rooms, gamit na sad, pero kami wala pa minibalhin dito. Basin before sa Misa de Gallo, ma-full blast na gyud ang paggamit nato niya ng atong bagong kumbinto. So palitan ninyo ang slots, 500 pesos per slot is BF DAG. Unya ang atong si Tio 10,370 na lang yun ka slots. Pwede ka nig-home noon ninyo palit karong simanaha. Haron sunod simana, wa na tay slot nga si Tio Salamat kayo ha, tag 100 pesos ragid ni siya. Padayon tang naghimo og mga balay. Unya, kay December naman, ni mudawat na sa tag ikhak or edad ko, halad ko. Himuon tani nga annual nga offering sa ato mga edad, pasalamat nga buhi pata. Nya unsaon pag-compute, akong suggestion mao na siya no, bronze, silver, gold, diamond. Unsaon pag-compute og silver og bronze, i-times ang imong edad og 1 peso to 10 pesos. Nya kung silver imong edad para nimo, silver ang value, i-times og 20 hangtod sa 100 pesos. O para nimo gold ang value sa imong edad, i-times og 110 hangtod sa 1,000 ang imong edad. Nya kung diamond ang imong tan-aw sa imong edad, very precious, i-times siya og 1,100 times 10,000. So kung ang akong edad 61 times 10,000, pila may akong i-donate? Kamo na lang anak mo kuan compute. Sige. Unya naasa tay para sa Misa de Gallo, nagkinahanglan tag donors para sa atong mga lugaw. Dako-dako sa ni gasto atong lugaw. Ang kada kaldero tag 3,000 nya plus mga gamit moabot siguro 3,500.
Unya mo gasto man ta sa kada gabi or kada misa di Galio, duha man ni kami sa di Galio nato dinhi alas 3 sa kadlawon o alas 5 sa buntag, mo gasto ta nag mga 7 ka kaldero kada adlaw sa duha ka misa. Nya gakinahanglan ta og 63 ka tag 3,500. Kinsay ganahan ninyo mo sponsor, ihatag lang dito sa opisina, nya mga online parishioners, pwede rasad ninyo padala, nya i-notice lang para ni sa donation sa lugaw sa Misa di Galio, tag 3,500. Nya ako lang yang i-report starting tomorrow kung doon na mga donors. 63 ra ni ka, kaning 63 ra katag 3,500. Salamat daan ha. Nya mao ni ang atong report sa atong financial report sa parokya for the month of October. Atong beginning balance 2,375,189 pesos and 24 centavos. Ang total cash receipts for the month of October is 9,783,750 pesos and 11 centavos. Ang total expenses for the month of October is 8,331,992 and 36 centavos. Ang ending balance as of October 31, 2024 is 3,826,946 pesos and 99 centavos. Atong pakpakan ang atong kaugalingon. Kita may nang hatag ani. Salamat kayo. Padayon sa mo sunod suporta sa atong YouTube channel Padresiano Ubod, mga 209 na ni ka 1,000 ka subscribers, og ang atong official Facebook page nga San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ang buhaton ra ninyo magsige ra mo view, like, share, subscribe sa atong mga gi-upload dinhi nga mga misa o uban pang mga contents. Pulos gini spiritually enriching. Nya maka-income sa taane. Last October ang atong income sa YouTube niabot og 190,000 plus. Atong pakpakan ang YouTube sa paghatag ani nato. Nya padayon mo sa pagsimba dinhi, dala sa inyong mga anak, mga bata, nya anad-anara sila nga panahon sa misa, dili magsigig kaon o candy or mga chicheria. Wagi kaon, no eating during the mass. Pero kung di pa gyud makaya, taga-tagay lang usa. Ayaw lagi pamilin ang sagbot dinhi. Pero kana gyud siya role, no eating inside the church during the mass. Sige, manindog na ta. Ang inyo niyang special love offering sadha para sa atong upkeep sa parking areas o sa atong CRs, ayaw ninyo kalimti. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.